Chalkboard lang ang ali sa upat ka classroom. Inighangad nimo salog na sa classroom sa ibabaw ug inigduko nimo yuta ang imong tamakan. Igo lang makatindog ang teacher ilawom sa bakilid nga classrooms. Tungod sa kadanlod sa dalan kung muulan, nakabutas ang pipila ka mga estudyante, samtang ang pipila wala gayoy tsinelas kay walay ikapalit. Kini ang sitwasyon sa mga estudyanteng Atamanubo didto sa Sambulungan Elementary School sa bukid sa Talaingod, Davao del Norte. Ang Sambulungan Elementary School, usa sa mga last school miles nga gitukod sa Department of Education aron matabangan ang mga membro sa tribo nga atua sa bukid nga makatungha. Ang sitio Sambulungan kanhi giila nga kuta ug dinhi ang pinakadakong kampo sa mga rebelling New People's Army. Tulo ka oras ang imong baktason sa kilid sa bukid ug kung way swerte, pwede kang mahulog didto sa bangin. Layo sa kalambuan, uhaw sa suporta ug naglisod ang katawhan. Mao kana ang Sambulungan. Duha lang ka classroom alang sa 196 ka mga estudyante ang natukod. Ang unang building napatindog sa tabang sa Department of Education ug ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Kini ang hinungdan nga nagpakitabang sa Newsline Philippines ang principal nga si Teacher Rodel Fernandez ug unta atong matabangan ang mga bata. Aron na matuduan lang yun ang mga bata na may magamit mo namo tong ilawom, mauna lang gibuhat po namo ng classroom. So far, ang mga bata gawa sa classroom nga ilang ikinahanglan, nagkinahanglan po sila og lapis o papel. Kay dati naghatag ta og lapis o papel niya medyo taod-taod na po, nahurot na. So sa pagkakaroon, nagkinahanglan po sila og mga learning materials. Teach, pila daw ang budget, no? Kung halimbawa, magpahimo og masikan ng improvise lang, no? Kanang inato, nga, para ang inyong eskwelahan, pila ka ang kailangan nga budget para makahimo og pila ba ka classroom inyong gikinahanglan? Sa pagkakaroon, ma'am, na nakikistorya ko sa barangay, niya, ang barangay ni Kumit og Sin, ang muhatag og Sin ang barangay, nagsaad sila nga muhatag sila og Sin, niya lansang. Ang akong ginaampo karon nga unta mahatagan mi o para sa kahoy aron nga makatukod kami bisag kanang makeshift lang man lang aron nga medyo komportable ang pagtuon sa mga bata. Mga pila ang gikinahanglan nga budget para sa kahoy, teacher? Sa pagkakaroon ang hatag sa Mugabas tag 30 ang pulpit, pero wala pa gyud nako na kwenta kung pila ka pulpit ang gikinahanglan nga kahoy. So dinha lang manguha og kahoy sa bukid kanang mga patay na nga kahoy. Kanang mga patay nga kahoy niya tabangan sa community, magbayanihan sila. Mukabat sa 50,000 pesos ang gikinahanglan aron matukod ang medyo disenteng eskwelahan aron makompleto ang unom ka classrooms alang sa mga estudyante. Nanawagan si Teacher Rodel kanatong tanan. Kung naay mga katawhan nga gusto mo tabang sa Sambulungan Elementary School, ako nagahangyo nga unta matabangan mi nga makatukod mi bisan makeshift man lang o mahatagan o bisag lapis o papel lang ang mga bata. Nagahangyo ko nga sa inyong kinasing-kasing nga tabang ni atong mga tao, nagatuo ko nga naay mga tao nga naagyoy kasing-kasing butabang o salamat nga unta makunik mi sa inyo ha. Kini ang mga bata nato sa bukid nagkinahanglan gyud sila og tabang nato. Naot nga panuktok ko sa inyong kasing-kasing matagaan sila og angayan bisan gamay lang nga comfort nga na-experience nato diri sa baba unta nga mahatagan lang nato sila og bisag pinisik na lang nga comfort nga atong na-enjoy din sa baba. Ang eskwelahan anaa sa tumoy sa bukid, hastang tugnawa. Imong makita ang gabon ug madungog nimo ang huni sa kahanginan ug sa mga langgam. Matud ni Teacher Rodel, ang among gidala nga mga lapis ug papel uban pang gamit pang eskwela niya tumilabayng tuig nahurot na. Apan bisan pa man sa kawadon, anaag gihapon sa tulunghaan ang mga bata kay gusto nila nga makabot ang ilang damgo sa ilang kinabuhi. Niya tumilabayng tuig, gihatod namo ang among tabang alang sa mga bata
Samtang ang Department of Social Services and Development nang hatag usab og ayuda ug ang buhatan ni Senador Bongo. Ang tsinelas nga gipamalit gikan sa kwarta sa DSWD nangabuslot na ug nangadaot na. Hinungdan nga daghan kanila ang nagtiniil. Sa ngalan sa mga batang Atamandubo o sa Sambulungan Elementary School, kami nagtuktok sa inyong kasing-kasing. Nga unta, ato silang matabangan. Nga unta, makalingkod o makatuon sila sa usa ka disenteng tulunghaan ug aron ilang mabati ang atong pagmahal isip mga Pilipino. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!